Samdan ang usa ka mag-uuma nga si alias Ben sa 66 anyos human gidunggab kini sa wala matuki nga rason ni alias Roger 36 anyos alas 4 sa hapon niadtong Mayo 3 adlaw'ng Dominggo sa Purok 7 Sitio Kabawkawan barangay Camansa Asuncion, Davao del Norte. Sa report gikan sa Davao del Norte Police Provincial Office subay sa investigasyon sa Asuncion na Municipal Police Station samtang anaa si Ben sa balay sa ihang pag-umangkon. Kalit lang kini nga gidunggab ni Roger gamit ang usa ka bolo diin ang biktima nakahiagom og samad sa tiyan. Gani gilayon sab nga ni surrender si Roger alas 4:30 sa hapon sa susamang adlaw. Subay ni ini gilayon nga gidala sa Kapalon District Hospital ang biktima og girefer gilayon sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City alang sa dugang medical nga atensyon ug pagpatambal. Sa karon padayon pa nga gipalawman sa Asuncion Municipal Police Station ang investigasyon samtang nakakustodiya na sab ang suspetsado alang sa tukmang disposisyon ingon man sa posibleng kaso nga atubangon ni ini.